makalingaw nga serye sa Maria Clara at Ibarra karong gabi. Makatambong gayud si Clay sa dinner party human kini nagpakaaron ingnon nga usa sa mga sulugoon. Nakita siya ni Ibarra ug nakuratang ulitaw nga padayong nagsunod si Clay kaniya. Iyang gikumprontasig si Clay apan gipahimangnuan siya niini kalabot sa mahitabong panagdingkil tali nila ni Damaso ug sama sa gisulti ni Clay nagkatinubagay gayud sila ni Damaso ug Ibarra. Unya wa mauyuni ni Damaso ang gidalit ni Clay nga pagkaon. Sa dihang sagpaon na unta ni Damaso si Clay, nipatunga si Ibarra ug ang maong aksyon nakapasamot sa kagubot tali niya ug ni Damaso. Nibiya si Ibarra sa lugar ug gisundan siya ni Clay. Nangayo og pasensya si Ibarra kang Clay ug mituuna sa gipanulti niini. Maong mga kapuso, ayaw gayud si Piata sa pagsunod ang makalingaw ug matulun-anon nga istorya sa Maria Clara at Ibarra matagabi ikana pagkahuman sa 24 oras.